Mga pag-ampo sa kagabion, pag-ampo sa mahalayo tayo sa COVID-19 ngayon, marami nang nangamatay dahil nahawa sa sakit. Pero ito ngayon, buhay pa tayo, so we are so blessed. Blessed pa tayo yung buhay pa ngayon. Yung nanay ko namatay COVID suspect. But ang Ginoo rin nakaibaw kung asa tapadong, kung siya rin nasayod kung asa ta. Ang ato lang buhaton magampo, mutuotan niya nga siya ang protection, mutuotan niya nga mutakob ang iyang balaang dugo diri kanato. So video for tonight is pag-ampo, mahalikay tayo sa COVID-19. Amahan na mong langit nun, salamat sa tanan nga buhi pa mi. Bisan pa man Ginoo sa mga crisis, bisan pa man sa mga kalisod, buhi pa mi Ginoo. Amahan na mong langit nun, wagi kami mahimo kung wala ikaw. Dili kami matakdan sa COVID-19. Ginoo, ang ma-watch ani akong video Ginoo kasama nas ko mga pag-ampo. Kasama nas ko mga panalangin. Amahan na mong langit nun, akong viewers, friend, tanan mga audience, kasama na sa akong mga pag-ampo Ginoo. Amahan na mong langit nun, patya ang daotang espiritu. Walay gahom sa mong lawas Ginoo, sa mong nahunag, sa mong kasing-kasing, sa mong kalag, sa among espiritu. Walay gahom ang COVID-19 Ginoo. Patya, pulbusa Ginoo, bali-balii ang espiritu sa COVID Ginoo. Amahan na mong langit nun, sickness and disease is not the Spirit of God. Sickness and disease is not the will of God. Amahan na mo langit nun, Father God in heaven, among isalig diya kanimo ang among mga pang-adlaw nga kinabuhi. Nagpasalamat kami Ginoo, bisan pa man sa kalisod, buhi pa mi Ginoo. Wa mi masakit, wa mi malandig sa ospital, wa mi maluya. Nabaskog lang gyapon among nahunag imong among kasing-kasing dahil ikaw among kauban sa matag oras tanang kinabuhi dinhi sa kalibutan. Ginoong Hesus, wa gyud kami mahimo kung wala ikaw. Salamat sa tanan sa among gikaon sa bisan pa man sa kalisod Ginoo sa panahon. Nakakaon kami pamahog paniudto panihapon. Dalaygon kas walay katapusan. Ikaw among kabaskog, ikaw among kaiso Ginoo. Ikaw among extra strength, ikaw among energy, ikaw ang tanan Ginoo. You are everything Panginoon. Wala gyud kami mahimo kung wala ikaw Ginoo. You are the Spirit, so we are pray in spirit. Ginoong Hesus, ikaw mong tinubdan sa daghang grasya, supplier and provider. Ikaw mong knowledge, ikaw mong wisdom, ikaw mong protection Ginoo sa tanang oras tanagyon sa among kinabuhi din sa kalibutan. Buhi kami inigbalik na mo Ginoo. Ginoo, daghang pang wala mahisubay sa imo agianan. Ginoo, daghang pang wala motuo diha kanimo. Ginoo, daghan pang wala manumbaling. Ikaw ang mo trabaho nila Ginoo, kay wala gitawon ko'y gahom Ginoo. Ikaw ang pinakagamhanan, ikaw ang magtrabaho ngadto kanila. In Jesus name, dalaygon ka sulay katapusan Ginoo. Ang prayer na ko Ginoo, kasama na lahat ng pamilya, akong bana, og ang tibuok na kong viewers Ginoo. Imong i-bless nga maka-apply sila trabaho, imong i-bless ang ilang negosyo nga daghan sila halin, daghan sila customer Ginoo. Ang katong mo abroad, katong mo trabaho, maka-abroad Ginoo, maka-trabaho Ginoo, maka-abroad, makalapos ilang adtuan Ginoo. Ang mga apply trabaho, maka-apply Ginoo. Ginoo, ang naminaw karon sa imo, dili kini ako ang pulong kun dili imo kini Ginoo. Ang nasakit karon Ginoo maayo, ang naghigda karon Ginoo mabaskog kaisog, ang naluya karon Ginoo nabagsik, ang nangapply trabaho makatrabaho, ang moadtog abroad Ginoo maka-abroad. Ginoo, ang nasakit karon Ginoo, ikaw mohikap, ikaw tag-iyas kaayuhan, ikaw maghikap kanila Ginoo, gamhanan ka, ikaw tag-iyas kaayuhan, hikapa sila Ginoo, ayuha sila Ginoo. Kisa katong Ginoo na anxiety ang nag-uol karong panahon na Ginoo, di makatug sila Ginoo, mawala ang ilang anxiety, mawala ang ilang depression. In the mighty name of Jesus, ikaw magapanalangin sa mga tao Ginoo nga nanood sa kong video karon, imos lang i-bless in the name of Jesus. Amen.